Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa din sa itong panagubanuban sa programang Isyu sa Masa. Hayahay! Kay Biyernes na. Ilabi na sa mga estudyante. Pitsa 4 de mula sa Olyo 2025. Kumusta mga suki na to sa kanginan? Mga suki na itong tigpanubay. Sige apong kami ng hinaot nga na kamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang musugat na baygala nga to sa weekend. Di na tamo matag sayo ugma. Ahulay kay Sabado mga higala. Sabat day. Kamusta ba nga ito ang mga kasimanwa, mga kalumo, mga tagibarangay, dinha sa mga kaprobinsyahan nga nabot sa itong pagsibya nini nga mga orasa? Okay ra ba mo din ha? Ang mga nagdawatan o inabang gikan sa gobyerno, assistance mga bay. Kamusta na po din ha? Kay wala na daw mga higalay, mga IX tupad ug uban pa. Usahon na lang yun daw mga higala dinha sa 4-piece. Baon na ron ang latest mga bahay sa Senado. Bisag ako, dili kay ko kumbinsido aning 4-piece, no? Kay ang assistance manggod during extreme situation mga bay. Sa bagay, moingon mo diha karon nga kanunay na lang maning extreme ang ato ang sitwasyon dyon. Kanunay na lamang yung labing puraot ang ato ang sitwasyon. So gikinahanglan gyud ang kanunay nga assistance. Ang tabang manggod, dili permanente mga higala. Mao gyud ay nature sa tabang. Kay kung permanentehon ang tabang, dili na siya tabang mga higala. No? Sponsor na gyud ka. Unyang taon-taon ato na mga higalang ipasabot pag-ayo. Itagno niyang orasan, doon na mga higalay 52 minutos ang kalabay. Human ang alas 6 sa buntag. Sa ato ang mga sukis kanginan din is 90.7 Love Radio. Thank you so much. Labi na sa mga taxi drivers din ha, mayong aga kaninyo, mayong pagpamasay. Pag makakuha na sa boundary, makaginansya na, uli dayon. Ayaw na og hapit adtong mga temptasyon. Delikado maintunsis ng inyo ha din hang mga di pa mo kabayas boundary, bilin pa ng inyong lisensya, wa pa mo irimit sa inyong asawa.
Kay maoro mo na kasagaran sa mga taxi driver. Kay sweet lover lagi kuno sila. Ha? Alright. Pipila mga igala sa tuwa mga isgutanan karong buntaga. Issue sa masa. Issue sa masa. Malacanang nagpasalig nga dili dipinsahan ang negosyanteng si Atong Ang ug ang artistang si Gretchen Barreto. Human giila isip mga sospek sa mga nangawalang sabongero. Issue sa masa. Issue sa masa. 4,000 ka mga barangay gideklara sa gobyerno nga drug-free ubos sa Marcos administration. Luyo sa padayong pagdumili sa Pangulo nga magpa-drug test. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang tibuok utang sa Pilipinas posibleng musaka na usab. Una matapos ning tuiga ngadto sa 17 trillion lang. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Senate President Chis Escudero nanawagan sa mga congressman prosecutor sa impeachment trial nga sundon ang mga kamanduan nga ilahang gipatuman tungod kay sila ang magsilbi kurong huwis sa impeachment trial. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang sa laing bahin, abilidad ni kanhi Pangulong Rodrigo Roa Duterte pag-abot sa relasyon sa mga babae, gidayeg ni Vice President Inday Sara Duterte. Issue sa masa. Issue sa masa. Kanaguban pa mga igala, may magalang ko sa ato ang panagkuyog inhi sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Umanyong alagad, bata-bata, June Bersamin, ang tutanga to sa oras alas 9. Ayaw mo bitiw din ha sa inyuhang mga radyo. Kay daghan ta mga higala og nindot nga isgutan karong buntaga. By the way, good morning daan na lang sa tuang nga mga ka-ISM. Sayo pa kayo nagpaabot sa ilahang nga mga greetings, no? Si Kuya John Cordoba, si Vice Kapitan A.L. Kinsay, Onya si Jesse Bahinting, dapitan ni sa may Toril. Naminaw gini kanunay. Noel Recentes, happy weekend po din ha. Solid listener gyud kuno mga kaigsuunan. Mga nagsubay sab nato dinhi sa ato ang mga higala nga issue sa masa. Sila Juvenal Burjos, no? Si Kuya Jerome Muda, Nits Miyon Tanusay, sayo kaayo nakapacheck attendance mga kaigsuunan dinhi sa ato ang programang issue sa masa. Alright. Kaway paglangay mga higala, daritso dayon ta sa atuang nga mga isgutanan. Derita aning istorya karong labihan kainit mga bay, burag bagong haon sa kining sugbahanan gini, no? Si Atong Ang og si Gretchen Barreto ginganlan nagyod nga mga prime suspect mga higala sa pagkawala sa mga sabongero dito mga bahay sa kauluhang Maynila. Ang naghingalan mismo ang Department of Justice. Human milutaw si alias Totoy kon Julia aka Dondon Patindungan, no, ang Chief Security o Cockpit Manager mga higala sa Manila Arena nga gipanag-iyahan ni Atong Ang. So naay mga video kuno nga magpamatuod mga higala sa iyahang gipanulti. Unsa di ay gipanulti ni Totoy nga ang nag-mastermind yun sa pag-signet o pagpatay sa mga sabongero. Kay gisindikato ang negosyo ni Gretchen nga gihatag ni Atong Ang online sabong. Sila yung duha aron maundang na kuno ang mga
tikasan og sindikato sa online sabong. Giunsa man toy pagpatay ang mga sabungero. Matod pa ni alias Totoy, gisulod og sako human giihaw, unya gibutangan og buhangin ang sako aron dili mulutaw, maunlod dito sa Taal Lake Pastilan. Dili mga higala, lalim ang dangatan sa mga sabungero. So, mauna ron ang dako kaayo mga higalang problemang giatubang ni atong ang. Nag-hire na siya abogada nga di kalibre pod si Lorna Kapunan, ang abogada pod mga higala sa mga congressman sa impeachment nga maoy ilang gihimong private prosecutor kuno. Daghan ni rog kwarta, acceptance fee si kuan Lorna Kapunan mga bay. Onya, ang side pod ni Gretchen Barreto og ni atong ang. Matod ni Gretchen, daghan gyud siya mga ebidensya pod ang magdipinsa sa ilahang duha ni atong ang. Si atong ang nag-file pod og reklamo batok kang alias Totoy nga gihukhukan daw siya, extortion mga bay ang kaso. Gipangayuan daw siya og 300 million sa iya mga higalang chief security o cockpit managers Manila Arena. Maunay depensa ni atong ang. Ayan. So, mauni karon ang gipalutaw sa bahin ni atong ang ngano kuno siyang giduhig anang nangawala nga mga sabungiro kay wala kuno siya muhatag sa gipangayo ni Totoy nga 300 million mga higala. Ambot lag mutuo ba mo ani? Mutuo ba mo ani? Imuhang cockpit manager ag imuhang chief security maoy labawng na sayod sa imuha og unsa ka kagamhanan makahimo kaaning 300 million extortion money nganha sa iyahang amo. Buraman og di lang na to pangunahan, no? Basig na apoy mga text messages nga nangayo si Totoy o unsa ba nga matang sa ebidensya nga gihuptan karon sa kampo ni atong ang nga iyahang pamatud-an mga higala, no, nga nangayo og 300 million si alias Totoy sa ilaha. Unya wa tagai mao nang gipagawas karon ni alias Totoy nga siya mo'y nagsugo sa pagdagit o pagpatay sa mga sabungero dito mga higalas Manila nga nangawala sulod na pipila ka tuig. O karon na bulgar nga gipanglubong na di ay dito sa Taal Lake mga kaigsuon. Now, sayo naman kaayo sabton ang isyu mga kaigsuonan. Una, kini manggong mga akusado mabingwit manggod ni nimo sa pagpangutana pa lang unsay imuhang interes din anang kasuha. Unsay ilahang interes anang kasuha. Ang kaso mga higala, forced disappearances o karon na admission nga gipanglubong na ngadto sa Taal Lake. Unsay interes ni atong ang og ni Gretchen Barreto nga ilahan ng himuon. Mao na mga higalay una din karon nagbaliman sila og demanda extortion. Ang pangutana din dili lang unsay interes ni Totoy aron mangayo og 300 kay dili man na siya praktikal mga higala kay ang tao karon bisag unsa ka dato, no? Bisag unsa ka dato, bisag unsa ka pobre, bisag unsa estado nimo sa imong ingno nato kining kinabuhi, nagkinahanglan magyud ka kwarta kaysa bagoy tao wa nang kinahanglan kwarta o kinsa baroy tao mga higalang allergic o kwarta. Di ba wala man nanginanglan kita kwarta. Pero ang pangutana din kanibang si Totoy security chief officer
ni atong ang at the same time cockpit manager niya sa Manila Arena. Naghimo-himo lang ba ni og istorya? Unsay iyahang tumong kung naghimo-himo siya istorya? Katong kuan John, 300 million nga gipangayo. Kuan ba na siya kana bang logical ba na siya? Nga po mapwede natong pasanginlan nga tungod kay wa mo hatag si atong ang anang 300 million nga gipangayo allegedly ni Tutoy maoy hinungdan nga iyahang gipasanginlan si atong ang og si Gretchen nga maoy utok sa forced disappearances o pagpatay sa mga sabungiro. Di ba? So, dinha mga higala manukad ang tanang mga pangutana. Now, ato ang mga higalang palawman. Granting, assuming, without admitting, nga tinuod ng pasangil ni atong ang nga mangayo si Tutoy og 300 million unya wa niya tagai maunang dili po na mga term na to gilaglag maunang gidaot kay kanang gilaglag tinuod man na unya gisulti ang tinuod mo na itawag ana gilaglag gilaglag gipasangin lang kay inosente man ang atong balaod nagpabor man gyud anang presumption of innocence sige gipasangin lang si Gretchen o si atong ang nga mao'y nagsugo aron pang ihawon tong mga sabungiro nga giingong apil sa pagpanikas anang online sabong nga nakadaot sa ilahang negosyo. Una din naabay kapasidad mo extort mga higala sa ingon anak kadako nga kwarta 300 million ning iyahang sikyo lang. Pit manager. Knowing atong ang connection matud pas balita hangtod ngadto Supreme Court. Hangtod ngadto Campo Crame. Ang connection, grabe connection tungod sa kwarta. Sige daw be, isip-isip daw ta. Kung kwarta lang ang hinungdan kanang amount nga 300 million extortion. Kaya ba na himuon sa usa ka ordinaryong empleyado ni atong ang aron kuan sila ipasubo ang iyahang mga amo? Kaya ba na himuon aning alias Tutoy? Kung wala mga higala ni kamatuuran ang revelasyon ni alias Tutoy? Nganong nakabaluman si alias Tutoy sa proseso aning nahisgutang krimen. Kung wala siya mga higalay, bindisyon, gikan kang atong ang nga iyahang amo. Kung nakabalo man siya les Tutoy. Nga, gidagit, gisakay og van, giturn over ngadto sa mga tig-ihaw dito sa kining kining taalik, kahuman, giingon ana pag-ihaw, gisudlag balas, ang patayng lawas gisud og sako aron di mulutaw. Nganong nakabalo man si alias Tutoy kung wala siya mga higalay direct participation ni ining nahisgutang krimen. Tungod kay siya sa akong duda sinaligan siya ni atong ang worst tungod kay ni variable mga higala mo na tinuod din ang istorya. Sinaligan siya niya tungang. Saligan ka ba dahil mahimong chief security? Saligan ka ba dahil mahimong cockpit manager? Kanang cockpit manager, mahigala, unahon ta na. Importante kayo ang trust and confidence sa tag-iya, ana. Kaysa kana mga higalang pag-manage anang sabungan, di na basta-basta. Una, daghan diag badlungon nga mga sabungiro nga kinahanglan nimong disiplinahon. Ikaduha, daghan kaayog pangwarta din nga posibleng ikalugi sa sabungan. Kung way salig sa imuha ang imuhang amo, di ka ibutang din labaw na kung salig sa imuha ang pwesto isip chief security. Yan naman.
ang kinabuhi og seguridad sa imuhang amo nakasalalay sa imuha. Sa laktod, kung chief security ka, cockpit manager ka, dili na basta-basta nga pwesto mga kaigsuunan as far as trust and confidence is concerned. No? Grabe ang pagsalig, ana. Ha? Now, sa dihang naitabo ni, or even after naitabo mga bay, kanisi alias Tutoy, wala na ba ni? Gitanggal ba ni atong ang? Aron nga moingon ta nga, anay gitawag og kaaslom sa iyahang amo kay gitanggal na. Di ba? Or, usabay rason, basta gi-kick out siya. Wala man. Until such time nga nigawas siya o di na daw makaon sa iyahang konsensya mga higala ang nahitabo sa daghang mga sabungiro nga gipanglabay dito sa kining taalik tungod sa sugo sa iyahang amo nga si Atong Ang o si Gretchen Barreto, maong nigawas kuno siya mga higala. Ayan ha, taon-taon ato ning padayonon human lamang pipila ka mga pahinumdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga Pilipinas, narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Isa ng ganap na bagyo ang minomonitor nating low pressure area sa kanlurang bahagi ng extreme northern Luzon at nabuo po ito kaninang alas 2 ng madaling araw. Binigyan natin ito ng local name na Tropical Depression Bising. At huling nakita ang kanyang sentro sa layong 200 kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin umaabot sa 45 km per hour near the center at pagbugso pong umaabot sa 55 km per hour. Kumikilos ito patimog kanluran sa bilis na 20 km per hour. Tropical Depression Bising ay direktang nakakaapekto po ngayon sa malaking bahagi ng Northern Luzon, lalong-lalo na nga dito sa northwestern portion ng Ilocos Norte at western portion ng Babuyan Islands kung saan inaasahan natin sa araw na ito ay maulap ang papawurin, maulan ang magiging panahon at may tsansa ng pagbugso-bugsong hangin dahil nga po sa bagyong Bising. Sa mga karatig lugar dito sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Norte, sa Apayao, mainland Cagayan, maging sa Batanes Province, inaasahan din natin ang maulang panahon dahil sa epekto mismo ni Tropical Depression Bising. Maliban dito sa bagyo ay meron pa po tayong southwest monsoon o habagat na nakakaapekto pa sa natitirang bahagi ng ating bansa. Kung kaya't sa natitirang bahagi ng Luzon, inaasahan pa rin natin ang maulang panahon sa araw na ito, gayon din sa halos buong Visayas, epekto naman po ito ng habagat. Sa latest track po na ipinalabas po natin, ukol nga kay Tropical Depression Bising. In the next 12 hours, nakikita po natin na generally ay pakanluran ang kanyang pagkilos at posibleng lumabas din po ito ng ating area of responsibility ngayong araw. Pagkatapos ay bahagya po ito magre-recurve o liliko, pahilagang silangan ulit. So posible po ang re-entry o muling pagbalik po nito o muling pagpasok sa loob ng ating area of responsibility sa western section ng ating area of responsibility. At beyond the 24-hour forecast period, mataas po ang uncertainty sa ngayon. So may chance po na yung track niya ay pumunta po sa kanlurang bahagi ng Taiwan o lumapit pa po ito sa extreme northern Luzon, such as sa Batanes, kung kaya't hindi natin inaalis ang tsansa ng pag-raise ng signal o pagtataas ng signal na pwedeng umawat sa signal number 2 sa Batanes Province. Ang nakikita din po natin based sa ating forecast, posible pong pinakamataas niya abutin na category ay tropical storm category. Kaugnay dito, nakataas ang signal number 1 sa northwestern portion ng Ilocos Norte at sa western portion ng Babuyan Islands, kung saan ay inaasahan natin ang minimal to minor threat to life and property o posible ang minimal to minor threat to life and property dahil sa lakas ng hangin na dulot po nito o sa lakas ng hangin na dala ni Tropical Depression Bising. Inaasahan natin na slightly stronger din yung mga pagbugso ng hangin dito sa coastal areas at mountainous areas. In effect din ang ating weather advisory sa maraming lugar sa ating bansa dahil kailangan po nating ma-remind na maliban sa malakas na hangin ay mayroon din po tayong mga pag-ulan na inaasahan dulot mismo ng Tropical Depression Bising at ng habagat o southwest monsoon.
Kaya't nakataas po ngayon ang ating weather advisory at posible ang 100 to 200 millimeters of rainfall dito sa Ilocos Norte at dito sa Pangasinan, Zambales, maging sa Bataan. Samantalang posible naman ang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Cagayan Province, Batanes, Apayao, sa Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, La Union, sa Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Rizal at Laguna, maging sa Batangas at Occidental Mindoro. Ito po yung mga lugar na pwede pong makaranas ng mga pag-ulan na pwede pong magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Kaya doble ingat ang ating abiso sa ating mga kababayan at makipag-coordinate po tayo sa ating mga local government units para sa mga precautionary measures. Gayun din, posible din ang 50 to 100 millimeters of rainfall by tomorrow dito po sa mga lalawigan ng Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Apayao, Abra, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, maging sa Zambales at Bataan. And by Sunday, posible pa rin ang 100 to 200 millimeters of rainfall dito sa Batanes at Babuyan Islands dulot ng Tropical Depression Bising. At posible ang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at maging sa Pangasinan, dulot naman, most likely ay dulot po ito ng habagat o southwest monsoon. Kaya't doble ingat pa rin po ang ating abiso sa ating mga kababayan na maging alerto po sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa mga pag-ulan na dulot po ng habagat maging ng bagyong CBC. So, i-reiterate lang po natin ang ating forecast, general forecast for today sa buong bansa. Meron po tayong signal dito sa northwestern portion ng Ilocos Norte at western portion ng Babuyan Islands. So maulan po doon at may pabugso ng hangin dulot ni Tropical Depression Bising. Sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Norte, sa Batanes Province, sa natitirang bahagi ng Cagayan Province at Apayao, asahan din natin maulan na panahon na dulot ni Bagyong Bising. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon, asahan natin ng maulan na panahon dahil sa habagat. Para sa pagtayo ng ating temperatura dito sa Kamaynilaan, pwede pong umabot from 24 to 29 degrees Celsius, gayon din sa Tuguegarao City at Lawag City. Sa Baguio ay 16 to 22 degrees Celsius ang pwedeng maging agwat ng temperatura, habang sa Legazpi City ay 26 to 30 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay 23 to 27 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa po ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Kabisayaan naman, maulan din po tayo doon sa araw na ito dahil na rin sa epekto ng habagat o southwest monsoon. 26 to 30 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius sa Cebu at 25 to 32 degrees Celsius naman sa Iloilo City. Sa Mindanao ay naasahan din natin ang mga pag-ulan dito sa Dinagat Islands at Surigao del Norte, epekto din po ng habagat. At para sa pagtayo ng ating temperatura, sa Cagayan de Oro ay 24 to 32 degrees Celsius, 25 to 32 degrees Celsius sa Davao City at 24 to 34 degrees Celsius sa Zamboanga City. Sa natitirang bahagi ng Mindanao, posible po ang mga localized thunderstorms, lalong-lalo na sa hapon at gabi. Para naman po sa lagay ng ating karagatan, pwede pong umabot o pwede maging maalon ang ating karagatan dito sa northern at western section ng Luzon dahil nga po sa habagat at meron din po tayong weather disturbance dito sa extreme northern Luzon. Then sa natitirang bahagi pa ng ating kalupaan ay Banayan hanggang sa Katamtaman ang magiging pag-alon ng kondisyon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:32 in the morning. Lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:30 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Magalicia. Magandang araw po. Alright, balita may kala din sa ito para kuyog sa programang Issue sa Masa samtang alas 7:17 na. Atong naisgutan din ni may galang may tungod aning sabong, no? Ngagi kalambigitan mga higala ni Atong Ang o ni Gretchen Barreto. Anyway, ang kini mga higala manggong naisgutan nga issue, atong i-qualify ni siya. Nga, kani atong gihimo karon din, dili ni siya actually trial by publicity, no? Ato lang gipasabot nganong nahimong suspect mga higala si Atong Ang og si Gretchen Barreto sa mga nangawala nga sabungero. Gawas niya na, ato mga higalang ginadiskuter ang kredibilidad ani mga higalang state witness nga si alias Tutoy nga nagtudlo
kang atong ang ug kang Gretchen Barreto nga maoy naas likod mga higala aning nahisgutan nga krimen, no? Atong klarohon, wala pa ni diri gitawag na to conviction. Ginapasabot lang nato nganong kinahanglang maimbestiga isip suspect ug nganong na-drag ang pangalan ni ini negosyanteng si atong ang ug si Gretchen Barreto ani mga higalang hitabua, no? Taud-taud ato ni mga higala unyang klarohon ato ang plastaron pag-ayo, no? Labi na gyud ang kredibilidad ani mga higalang state witness, kay importante ni siya unsa may interest nato aning atong ang di man ni kompetensya nato sa negosyo, si Gretchen Barreto dili man ni nato kompetensya sa pagka-artista, labaw na nga dili ni siya kompetensya mga higala ni alias Tutoy, siya atong ang dili man pud siguro ni karibal niya kang Gretchen Barreto. Aron makaingon ta mga higala nga naanay ulterior motive si alias Tutoy kay nakakrush po na siya ni Gretchen Barreto. Di ba? Onya, murag karibal sila ni atong ang. Mo nang iyang gidaot pag-ayo si atong ang, kay aron makabalo siya. Or ingno na to nga giapil niya si Gretchen Barreto kay nanabla siya. Di ba? Kinarba ingon ana ubang mga lalaki. Nga di makauyab mga higala kay di sugton. Iyahan na lang ilahan na lang tablahon mga kaigsuunan. Taud-taud, uman lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na may gala din sa tapanagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Unang tamo padayon aning istorya mga higala sa mga nangawalang sabungero nga nagduhig kang Gretchen Barreto ug atong ang. Good morning una din na kang Roel Senyo Diaz sa may Lumikad compound sa may Maa. Oy si Joel Amaba Abadilla da Junior. Good morning din na gaw. Ma'am Ilsa Kiyuts. Oy si Nico Brian Borbulia. Asa naman kadong Nix. Si Victor Radasa Sinya. May buntag din na meet og si Noel Resentes. May buntag kanaton tanan. Now, akong sublion nga ang atong tumong diri mga higala, dili ni siya trial by publicity or ato nang gihusgahan si Gretchen Barreto o si atong ang. Ato lang gipasabot nganong naduhig sila o kinahanglan nga maimbestigahan labot aning nangawala nga mga sabungero. Kini tungod kay giduhig ang ilang mga pangalan aning ilaha mga higalang sinaligan nga si Patindungan aka Tutoy, alias Tutoy, nga sinaligan kaayo nila kay gihimog cockpit manager at the same time chief security. Inyo na ni magud na siya mga kaigsuunan. Walay tao nga muadto mga higala sa kining media or sa publiko aron isulti ang iyahang kinatibuk ang nahibaw-an labot sa krimen batok sa iyahang agalon nga nasayod siyang labihan ka impluensyado kung ang nagtukmod niya mga higala dili hustisya o konsensya. Maunay presumption din na Kung mayroon ka lang kwarta, ikaw nakabalo ka kay mura ka confidential employee niya. You work
with confidence. Kay ikaw ang naggunit sa iyahang seguridad. Ikaw ang naggunit sa usa ka sensitibo niyang negosyo, isip cockpit manager. But pasabot, taas kaayo ang confidence sa imuhang amo siya. Sinaligan gyud ka. Unya, kay sinaligan ka, kanang pagsalig sa mo, nakabalupog ka. Tungod sa taas ng panahon nga nagkuyog mo o gitagaan kag ingon ana kadako nga kumpiyansa. Di ba? Karon, tungod sa imuhang naibaw-an nga kung kinsa na si atong ang, ayaw kong ingna nga si alias Totoy, wala na ni siya kabalog kinsa ni si atong ang. Kung maingon tag kinsa si atong ang, we are referring mga higala sa impluwensya, sa gilapdon sa impluwensya ni atong ang. Nga sigurado tang nakabalo ni si alias Totoy kung unsag yun ni ka-impluwensyado si atong ang. Karon muwitness ka again sa iya, imo siyang pasanginlan, aning ngilig, ha? Karumal-dumal nga krimen. Pagdagit o pagpang-ihaw, aning gatusan ka mga sabungiro, mga kaigsunan. Oh. So, dili na siya basta-basta. Karon, sige, atong testingan. Kung walay kalabutan si Gretchen o si atong ang, nganong nakabalo man si Totoy sa nahitabo atong mga sabungiro. Nganong makadetalye man siya, unsay gihimo step by step sa mga nangawalang sabungiro. Gikan sa pagdagit, sakay sa van, dala to sa taal, giton over dito sa mga tig-ihaw, katong tig-ihaw sa mga drogista, maoy gipaihaw aning mga sabungiro, gibutangag balas, gilabay sa kini mga higalang taalik. Nganong nadetalye man niya? Probably, kani probability lang ni. Tungod kay confidential employee siya ni atong ang, probably gisugo siya ni atong ang nga isupervise na to kung nangamatay ba yun, na siro-siro ba yun ng mga tawhanan na kay maunay nagdaot sa ato ang negosyo. Basig na ay makalingkawas, isa din na maunay mahimong testigo. Karon, kay ang gisugo ni atong ang mag-supervise siguro nga si Totoy, mao naman hinuoy na himong state witness. Ha? Mao na roy dako kayong problema. Oh. Ang qualification sa state witness, mga higala, nga ikaw nga gusto mahimong state witness, dili ikaw ang pinaka bugat nga akusado. Oh, the most guilty among the. So dili man siya kay si atong ang. Pero og ni-appeal siya sa pagpang-ihaw dito, gikan pagpandagit, pagpang-ihaw, principal po siya. By direct participation, si atong ang ug si Gretchen, principal by inducement, kay sila ang nanuhol aron pang-ihawon tong naisgutan nga mga sabungiro. Pero kung maingon karon si alias Totoy nga, igor raman ko nag-supervise, gisugo raman ko na may mga tao nga nang signit atong mga sabungiro, nagsakay sa van, gisupervise na nako nga mahatod dito sa mga kamot, sa mga tig-ihaw dito sa taalik, para masiguro yung way makaipsot bisag usa, kay basin unyag na ay makaipsot usa, na mo na mo sigaw, maparihan na atong katuganing Jabida Masakir na ay nakaipsot usa. Oh, mao na ni kanta mga higala. So isupervise na dito toy. So ang iyaha lang din ha, dili man pod mga higala matawag na to og indispensable cooperation, except kung siya ang nag-execute sa order ni atong ang. Ingon siya atong ang, Toy, pangwana na tanan. Imo nga mga tirador din na. I-alerto na. O niya, hurot yun nagpang-ihaw ng mga nadakpan ninyo, nakuha ninyo din mga sabungiro. O niya, Totoy, nimando pod mga higala. O siya bagoy gipadala sa kwarta para isuhol nga to sa tig-ihaw sa mga sabungiro. Aka na, may mo pod siya gid mga higalang principal sa kining krimen. Di ba? Indispensable cooperation, kay kung wala to siya, di man to mahitabo, imposible man to mahigalang ma-materialize tong krimen. So, ang degree of participation ni Totoy
mauna mga higalay mamahimo pod nga lion kung mahimo ba siyang state witness. Pero kung moingon kag credibility wise sa mga sirkumstansya mga higala nga naglimin aning hitaboan ni, masulti nato nga si Gretchen o si atong ang kinahanglang gyud nga maimbestiga. Una, ang isyu mga higala online sabong negosyo ni Gretchen nga gihatag ni atong ang. For whatever consideration, nganong gitagaan siyang atong ang anang negosyo ni. Ingon siya, korpo daw sila. Ang kakabalo. Kaya na rabang word nga korpo mga higala, gigamit na ba po na sa mga sabungirong puntos das matina. Sakpan sa ilahang atsawa, kay nagtiks-tiks ang mga buwagaw di nagbuhok na tigpalasto. Maingon din sila nga korpo na ko ni. Korpo. Korpo. Di ba? So, ang kini mga higalang si alias Tutoy, ino na to. Kaya gipasanginlan maron siyang atong ang, nga mao daw ni, nga gipasanginlan niya si atong ang, kay nang-extort daw ni kang atong ang og 300 million. Naaba na naaba mga higalay, ay term anak no sa kini nga mga huwis. Kanang kanabang I forgot no the legal term, pero og sa kuan pa may galagibug aton. Pwede ba na nabay ka ng wait, kanang kalimot ko sa term ana sa mga huwis, usually gina-mention na nila mga higala pag maghisgot nag mga ebidensya, no, kanang ang kuan bagibug aton mga higala sa mga ebidensya. Pwede ba na siya may tabo? Ikaw karon si Tutoy, Chief Security Manager sa Cockpit Arena, pwede ba na niya himuon nga iyang i-extort si atong ang, nga nakabalo siya unsa ka impluensyado si atong ang? Kay iya nang himuon mga higala, sureball. Mauna pa siya sa mga subungiro. Kung himuon na ni Tutoy, kung tinuon ang istorya ni atong ang, nga nang extort sa iya na si alias Tutoy, iyang cockpit manager at the same time, iyang chief security, og tinuon na, nauna pa na si alias Tutoy sa mga sabungiro siguro. Tungod sa ka-influensyado mga higala ni atong ang. Di ba? Pero sa akong duda, depensa na ni atong ang, nga iyang proibahan. Nga kining tanan nanukad anang istoryang extortion nga 300 million mao nga gipasanginlan siya mga higala. Depensa na niya. Kita din ang ato lang drive din is to justify dili mga higala aron makumbikto si atong ang og si Gretchen. Atong gina-justify din nganong gikinahanglan sila nga moatubang sa kaso para maimbestigahan because they are persons of interest mga higala. Una, ang issue din online sabong ni Gretchen nga gihatag ni atong ang. Second, ang nagtestigo mga higala confidential employee, trustee ni atong ang. Diba? Ikatulo, ang mga nangawala, sagad gipangkuha, gipangsignet din na sa Manila Arena nga gipanag-iyahan ni atong ang. Ikaapat, ang istorya nganong dili mapagawas ang CCTV din na sa Manila Arena aron ma-identify kinsa ang nagdampot adtong mga sabungiro. Subot pa sabot, person of interest gyud mga higala, si atong ang o si Gretchen aning hitabua nga gikinahanglan nga mo stand for trial sila sa aning kasong multiple murder o mga forced disappearances. Especially, nag-surface na mga higala ang sinaligan ni atong ang nga nag-ingon nga ang mastermind si atong ang o si Gretchen. Ikaw karon din. Dili baka makahuna-huna isip bana, isip amahan kung ang imong anak mismo muingon nga pa sa dihang tua ka sa abroad si mama nagluos og sakay-sakay sa habal-habal driver.
garay. Ha? Sige daw, be. Sige daw. Ha? Oh, kung sa may duda ron mo, anak. Dili ba ka makahuna-huna nga imbestigahan ko ni? Ngano nakaingon man ang akong anak nga nagsige na lang nig sakay-sakay aning habal-habal driver akong asawa samtang dito ko sa abroad. Oh, di ba? Wapod na. Ha? Di ba magduda ang gobyerno o ang mga tagtungod? Ha? Ang mga otoridad nga mainganyo, nga imbestigahon gini o mapuwersa nga imbestiga gini may galang kasuhan ni. Tungod kay ang ni surface mga kaigsuunan, trusty ni atong ang ug nag-ingon nga ang akong boss maoy naa sa likod ni ining tanang pagkawala sa mga sabungiro. So, usao na ron nimo. Ha? Ikaw karon otoridad. Si atong ang moingon nga, si Patek Antonio, si Pineda, o gisa pa tong isang iyang gipasanginlan, mo'y naas likod, ana. Kaya ila kong gi-extort og 300 million gamit ng akong chief security o cockpit manager nako nga si Kuan. Si Tutoy. Unya, way laing apil si atong ang Toy. Undangan na nang imuhang sigig pamakak o pangdaot sa mo atoy. Pamakak o pangdaot. Murag ka na kaning o sa denial pa ni, generic. Generic denial. Oh. Dili kayo specific mga higala. Now, kanang istorya hagod, no? Statement, general statement lang na siya. And usually, mauna siya reaction lang mga kaigsuunan. Kung wala pa kay na huna-hunaan nga specific nga argumento to rebut this serious accusation against you. Undangan na imo sige pamakak. Pero usao na ron na to pagsulti nga si alias Tutoy na makak kung iyaha mga higalang madetalye ang step by step nga nahitabo sa mga sabungiro. Usao na ron na to pag-argue. Nga moingon na ron si Tutoy di ay video gikan pagdagit. Mauni ang mga tao nga nagdagit. Mauni ang gisakyan. Ang pizza ang oras mauni. Dito ni namo giturn over sa mga tig-ihaw sa mga durugista. Ang bayad mauni. Paglabay ana aron di manglutaw, di mabulabog sa talik, gibutang nga mo sa sako, gibutangan na mo balas aron maunlod. Detalyado kayo. Usao na ron pag-argue ni mo, anak. Nga mo ingon ta nga, awa gay labot si Gretchen o si atong ang dili dapat maimbestiga. Diba? With that, makonsidera na nato nga they are persons of interest, mga kaigsunan. Person of interest sila. Nga kinahanglan, maimbestiga gyud nga naman, pila kakalag ni mga higala, gatusan ni ka mga sabungiro. Ang 34, sa batong 34, moto ang mga nag-claim lang. Pero gatusan daw ni kasabungiro mga higala nga involved sa pagpanyupi anang online sabong nga negosyo ni Gretchen Barreto nga hinatag ni atong ang. No? Kay nagapasiog na mahigala anang sultadang mahina malakas. Ang malakas, batik kay naong ang manok. Ang mahina, perting gwapuha mga higala. Pusta dayo ng mga sabungiro online. Adtong nindot kayo, kani mamunal yun ni. Kay, hitsura pa lang. Pertinang, kuana, isuga. Kusog kayo ni mo syapol. O kanang isa, sus ginoo ko. Dagway pa lang, ulalam na. Pero napil ditong nindot may gala, gitsura. Kay siguro bata pa kayo, or gilubag ang tari, wata kabalo. Kahuman, ang mga sindikato, sandok ang pusta mga higala sa online. Di perting lugias negosyo ni Gretchen o ni Atong. So, kato sila mo man to mga suspect. Okay sa may magka-interest, ana. So, nagyo'y link mga higala, si Gretchen o si Atong, tungod kay napiktuhan ang ilang negosyo mga higalang pasugal sa online sabong. And probably,
maunay hinungdan nga ilahang gipahipos tong naisgutan nga mga sabungiro. Di ba? Ingon na kasimple mga higalang sabton. Sa tinamban pa, no, nga pagkaistorya, nganong si Gretchen o si atong kinahanglan maimbestiga o nganong naduhig sila aning istoryahan ni tungod kay kadtong mga naisgutang sabungirong nangawala. Mauto ang gidudahan nga naas likod sa pagkalugi sa online sabong ni atong ang milyon-milyon tungod kay ilahang gisindikato ang pasugal. Mana sa laktod nga pagkaistorya. So karon, maingon ka karon. Mangutana ka karon nganong naapil si atong o si Gretchen? Mao na siya ang tubag mga higala. With more reason nga ang ilahang sinaligan, ang ilahang trusting tao nga si Tutoy ni gawas ug ni detalye sa panghitabo mga higala kung giunsa pagdagit ug pag-ihaw paingon paglubong sa nahisgutang mga biktima. Biktima because wala sila matagaig hustisya although akusado sila sa mga kining suspect sila sa mga binuang sa kining online sabong pero biktima sila tungod kay they have the right to be presumed innocent pero gidesisyonan dayon sila mga higalag 6 feet below the ground permanent sleeping. Taud-taud, balik ta. Human lamang pipila ka mga pahina. Issue sa masa. Issue sa masa. Kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas.
Balik tayo gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Huwag din sa ito ang Facebook page ang Issue sa Masa June Bersamin. Itaglo niyo orasan doon na 43 minutos sa Kalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Joey Moderno Juarez, good morning din na. O si Pasio Cabrera, kamusta na ba din na Pasio? Musta na ba ang imuhang asawa? Tuar ba to sa Middle East? Ampo yung kapermi din na nga na gira may tabo kay na delikado kayo. Ang mga kaigsuunan natong ilang mga paris in town gibuwag may galas kalisod nanarbaho dito sa kining nga tungatungang sidlakan og ubang nga bahin sa kalibutan aron lang mahoas may galas kalisod kay wa na ikahatag nga trabaho nga ang gobyerno diri sa tuang nasod Pilipinas. Anyway, hapit na din kadayawan ang problema karon kay way prutas, no? Doon naman perting gamaya mga higala. Nagkasalimuang na ang mga prutas karon kano sa sila mamunga atong una mutultol gyud Pagka Agosto, September naagi ma-harvest may galandaghan kayo, himusa kayo, mobitaw ning gitawag ni kadayawan kay golden harvest. Daghag ma-harvest may gala karon there is Davao region. Wala na gyud tay madawdaw kayo, gamay na lang kayo. Matod pa sa kini nga mga mag-uuma, mugna daw ni mga bay sa gitawag nato kabag-uhan sa ato ang kinaiyahan, no, sa ato ang gitawag og climate change. Iyan, climate change. Na sigig ulan, di makabuylo may gala ang bunga, mga taktak na siya, mag-flashing ra daw mga kaigsuunan. Daghan na gyung nakuan. Ang mga tao po doon, uy, misaka dayron ang ihap sa mga tao nga adunay problema na sa mata. O ang usa nga gilantaw niini mga bay, kanang too much exposure sa cellphone, no? Too much exposure sa cellphone, labi na sa kini nga mga bata. Ayaw gyud na ninyo kuana, okay man tan-aw ka diot pero ayaw gyud ipababad anang cellphone. Kay madaot gyud na ang ilahang mata, no? Hasta pa ang ilang huna-huna may gala maapil pa og kadaot anang mga mga YouTube din na sige gina lantaw anang inyo mga minors din no, ayaw gyud tugti na ninyo ang kuan po di iron kining atong una ang mga tapulan. Ang mga tapulan kaniadto sige lag katulog, basta magsige kag katulog ang tawag sa imuha na di ka mo trabaho, ang tawag sa mga katiguangan ana kaniadto tapulan. Pero tungod karon kay burag naapektuhan po this climate change mga higala, ang mga tapulan karon magsigig mata, di na halos matulog. Ngano man? Kaya sige magbit-bit mga higala sa cellphone. Kanang mga tao karon sa karon nga generation, kanang gitawag nilag mga millennials mga higala, dili na mailhan nimo ang tao nga tapulan tungod kay sigig katulog. Mailhan nimo ang taong tapulan karon kay nagsigirag bit-bit og cellphone mga higala. Bisag asa mo to, bisag malibang, magbit-bit og cellphone. No? Magpabisi-bisi nga kunuhay na asya transaction, nga kunuhay na asya ginahimo nga mahinungdanon kayo, busy kayo, magsigig bulikat sa cellphone nga wa may tumo nga bulikaton mga higala. Mao na ron ang mga tapulan mga higala. Mao na ang gitawag nilag mga tapulang millennials. Mulingkod, mag-iskan-iskan pirmi sa cellphone. Wa ko tumo nga iskan-iskan na sa cellphone. Nya ngisi-ngisi dayon, tanaw-tanaw YouTube. Haron ingnon mga higala nga naa siya transaksyon. Mao na ang mga tapulan basta makakita mong tao karon nga magsigilag bit-bit og cellphone. Wala may tumong mga higala yang pagbit-bit og cellphone. Di man siya negosyante, wa man magtrabaho call center, gabit-bit-bit na og cellphone mga higala. Pagkahuman, tulo ka adlaw wa na load, magpa-load na pod, mangayo og load o sabay diskarte. Mao na ang mga bag-ong tapulan karon. Kanang nagsigig bit-bit mga higala og cellphone. Bantayan na ninyo. Istoryahin ko ninyo kung kaniya kong istorya, mali ba ni? Basta makakita mong tao karon nga walay tumong, nagabit-bit og cellphone, mga tapula na. Mga tapula na. Nya kahuman, mag-selfie-selfie dayon. Nya kaman, ibutang dayon sa reels. Mga tapula na nga KSP mga higala. Wala na'y business sa ilahang kinabuhi. Ambot og unsay naa sa utok.
atong unang tapulan matulog lang mo matalag mo kaon. Karon ang mga tapulan mukaon lang human og cellphone. Pag humagkaon, mag-cellphone na po nagbalik. Mauna ang mga tapulan sa pagkakaron. O yan taon, ato ning hisgutan mga higala ang may tungod aning impeachment. Tungod kay di ay nindot nga mga development mga higala. Kumpirmasyon ni Chis Escudero nga patay na gyud ang impeachment. Kay wala mga kaigsuunan na hatagan o gahom ang 28th Congress sa 19th Congress. Ato ni mga higala unyang himay-himayon, human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Sa masa, uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Din is 90.7 Love Radio. Samtang 50 minutos na kalaway. Humanang alas 7 sa buntag. By the way, good morning din kang Tati Saldua Rodrigo. O sa tanang mga taga-tagakpan Tugbok. Kumusta mo din si Juvenal Borjos. Mauna ang trabaho sa mga arputay. Bisag ilang amo, ila ang arputon, boss. Na ako'y nailhan nga mga arputay nga taga-sulod. Ay mga arputay sulod sa kinsa may mga arputay din. Maldito ginis Juvenal Borjos Oo. Kabalo manggod mo. Nasigutan manggod nako mga igala ang kanang cellphone ba. Ang mga tapulan kaniadto magsigig katulog mumatalag mo kaon. Karon ang mga tapulan dili na matulog. Nagmata kanunay nagsigi og cellphone. Mo na ang mga tapulan. Nagmata kanunay nagsigi og cellphone. Bisag naghigna nagmata. Nagbusya din sa kanang kamas katre. Nagbusya din pero wa matulog. Nagsigi mga higala og cellphone. Di ba, Ma'am Rosalyn Lagunde? Mao na ron ang mga millennials nga tapulan. Ang cellphone man gud dako kay na mahigalag makaon sa tuang oras kung atoan ng patuyangan. So gikinahanglan din ang sakto nga management aron dili ta mapasubo nga mahurot ra ato ang oras anang cellphone. No. Wa man lang kay business anang paggunit og cellphone. May laman mo nang kugihan gud kay nagsig trabaho, pero ang tapulan karon may gala nagsigira gunit og cellphone. Ang iyang trabaho dili man ta call center.
Nagsige gunit og cellphone. Mao na karon, naay mga kumpanya mga higala nga nagbawal anang cellphone except during recess, pwede ka makagunit og cellphone. No? Karon naay question. Right namo, right to property, right to information, kay daghan mig mga impormasyon makutlo din na. Kung right na nimo, undang ka na lang sa trabaho because the management has this so-called wide latitude of discretion to set standard and create policies so that ang iyang mga empleyado mamahimong effective sa ilang trabaho o makahatag o maayo sa kumpanya. Di ba? Ingon ana ra na mga kaigsunan. Ma'am Edna de los Santos, Luloy Juvan, og Eli, og si Nita Asis. Good morning din ha. Si Delta Challenger, good morning din na kuya, og sa mga pulis sa Talumo veterans. Ayan, mayong buntag ninyo. So much, ani mga galang cellphone. Basta, wala na importante. Wala na problema. Ang importante, atong mamanage og sakto ng paggamit anang cellphone. No? Dili kay, bisag gahigda na, ga-cellphone gihapon. Kahuman, magpatik-atik nga nagpahulay. Kahuman, ga-cellphone day. Luya kayong naong inigmata mga higala pagkabuntag. No? Luspad kayo, buragi. Tabangan mga higalag 5 kabuok. Kaya luspad ang naong. Ano man, tungkol sa radiation. No? Grabe makaluya ng radiation mga higala. Imuhang mata, manglagom, magtaluy-luy ang imuhang mata. Kay grabe ang radiation makapaluya sa ato ang lawas. Iyahang luyahon ang ato ang mga active cells nato. So again, maunay timailan sa mga millennials nga tapulan sa pagkakaron, dili na matulog, magsigig bitbit og cellphone, gadagko ang mata, payat og liog, nya dagko kayog mga kumagko kay nagsigi nagluos mga higalag cellphone. Mao na ang mga tapulan sa pagkakaron. Alright, padayon ta. Diri ta mga higala at sumpayan ning istorya may tungod sa impeachment complaint, no? Kay si Senate President Chis Escudero nagsulti nga patay na gyud mga higala ang impeachment. June 30. Born kanos aba ni na kuaning impeachment complaint na pasa. But died on June 30, 2005. Be? Kanos ani nahimo ning impeachment, na-approve ning impeachment complaint ni Sweetheart? Kanos gani no kato ganing perting ambak-ambak ni Francisca Castro gani? Kanos ato be tan-awal go di Sweetheart. Mao toy pagkahimugso sa impeachment complaint sa dihang ilaha mga higalang giaprobahan sa Kongreso but died on June 30, 2025. Ang pagpasabot ni Senate President Escudero mga higala nagsumikad sa kawalay authority sa 20th Congress gikan sa 19th Congress nga sila maoy mubarog nga prosecutor. Kay dapat di ay na ay authority mga higala ang mag-prosecute gikan sa Kongreso sa 19th Congress nga maoy naghimo ani mga higalang impeachment complaint. No? Muna pagpasabot ni Chis Escudero. Tungod kay ang authority nga gihatag hangtod lang sa June 30. Therefore, patay na mga higala ang impeachment complaint after sa June 30. Gibitay na mga kaigsuunan. Gibitay na pagka June 30. Gawas ni walay napakita mga kaigsuunan og nagdumili sa pag-certify ang 20th Congress nga wala nila na violate ang 1-year bar rule nga mao karoy gi-question sa mga abogado ni Vice President Inday Sara Duterte didto mga higala sa Korte Suprema. Wala sila sertifikasyon aron ilang barugan nga wala nila nasupak ang constitutional provision mga higala nga 1-year bar rule. Nganong wala man sila mo certify? Tungod kay nakabalo sila
nga ang gihimo sa 19 Congress nakasupak. Kaya kung wala makasupak, mo certify sila eh. Pero tungod kay nakabalo sila mga higala nga nakasupak sila, di sila mo certify. Otherwise, bumirang na pod mga higala sa ilaha sa 28th Congress. So without those certification nga gi-required sa impeachment court, kay impeachment court naman sila, kay nag-convene naman ng mga higala ng mga senador, impeachment court naman yun ni sila, dili mga higala makaproceed ang impeachment trial. Napaisa nga gi-require sa impeachment court. They have to certify that they are interested sa pagpadayon aning impeachment as 20th Congress. Kay human naman ang 19th Congress. Wala gihapon mga higala. Inay, nag-hire sila og private prosecutor, silur na kapunan nga dili man na pwede. Kay ang ingon sa balaod, ang mamahimong prosecutor, congressman. Silur na kapunan, dili man na congressman. Granting, assuming without admitting na ay sila legal basis ana. Ang sunod nga pangutana sa pagkakaroon, wala ba nila masupak ang legal principle nga once ang gahom delegated can no longer be redelegated, especially kung ang imuhang hatagan dili pagyud mga higala mao walay kwalifikasyon ubos sa balaod. Ang iyo sa balaod ang mag-prosecute ang tagapag-usig mga congressman. Before ka may mong congressman, you should be an elected public official. Silur na kapunan, congressman ba na? Gi-elect ba na siya? Hindi pa lang daan mga higala. Kanang pag-hire private prosecutor, burhag. Dako na kaayong question. Karon, ingon si Chis Escudero, kamong mga congressman, wala mo makasabot sa inyuhang trabaho sa impeachment trial. Adunay dakong kalainan ang atong trabaho as member of Congress because as member sa Congress, both Senate and House of Representatives equal footing as lawmaker. That's why in case or in times of conflict sa to ang mga House bill na atay mo resolve ana through BICAM para ma-resolbar ang because equal footing ta. But in the case of impeachment, we are not equal footing. Ingon si Chis Escudero, kamo prosecutor mo, tagapag-usig sa akusado, kami ang huwis. So mas taas mi. Ang inyong trabaho, naputol na atong June 30, kay 20th Congress mo, 19 Congressman nga trabaho, wala mo'y authority na nga mo represent in behalf sa 28th Congress. Kami, continue pa mi. Kay naay mga senador sa 19th Congress, ang appeal paghihapon karon sa 20th Congress. So, ingon si Chis Escudero, ayaw migdiktahi kay kami ang huwis. Kami ang hawad ani, kami ang huwis. Kano sa ba pwede diktahan mga higala sa piskal ang huwis? Pwede ba? Musubmit pamanggani ang piskal o prayer mga higala. Mulabi pamanggani nga tos kwan para maaprubahan. Tungod kay ang tig-approve mga kaigsunan, ang korte. Di ba? Muna ang buti pasabot ni Chis Escudero. Ayaw parihasa ang sitwasyon ng mga lawmakers ta sa impeachment trial. Kaya kung mga lawmakers ta, equal ta, pariha ta. Pwede ka makaistorya sa mua, nga mauni-mauna. Inyong gusto, pwede ninyo ilabi sa mua. Kaya pariho man ta, equal footing man ang House of Senate ug ang House of Representatives. Pero tungod kay ang issue karon, impeachment na, dili na ta pariha. Prosecutor mo, abogado mo, complainant, kami ang huwis. Di apoy akusado nga naapoy abogado. Kami ang maminaw ug magdesisyon kung kinsa ang tama.
makumbikto ba o dili, amo ng trabaho. Kamo, kung amo mo sundon, kumbikto pero meaning akusado. Ha? Kung sundon mo sa mga senador, kay pareha mo, lawmaker, sundon mo perme. Wala na due process, kumbiktado na ni perme, kay musunod na lang ang Senado sa inyo. Amo nang niingon si Chis Escudero. Hindi kami sunod-sunuran. Kung ano ang gusto nyo, we have to listen and decide. Because ang impeachment, nagapatuman mga higala as tribunal, anang gitawag nato og due process. A law that hears before it condemn, proceeds inquiry, and render judgment only after trial. That's the meaning, mga higala, anang due process. That before individual shall be deprived of his life, liberty, and property, he or she must be given first the opportunity to defend himself or herself, mga kaigsunan. May buntag, Mama Maricel Plaza Humawan, o si Dodong Nico Borbolia din. Di ba? Kinahanglan nga paminahon. Now, kung ang paminahon lang karon mga higala sa mga Senate juror, kining mga congressman, kay pareho sila membro sa Congress, wala na tayo impeachment din ng istoryahan, wala na tayo trial din ng istoryahan. Kay mahimo na lang sunod-sunuran mga higala, ang kining Congress, ang Senate, nga sa House of Representatives. Di ba? Di ba naman ay gusto ginit ang balos-los? Nga, himog vote jointly ang Senate, mga higala, o House of Representatives, kay kabalo sa pildi kanunay ang mga senador, kay gamay ra sila kumpara sa mga House of Representative members. Muna. So karon, ang klarong istorya din, una, patay na ng impeachment. Kay ang authority, mga higala, nga gihatag o naa ang Congress, ang kining House of Representatives, hanto lang sa June 30. Wala na extension sa ilahang authority after June 30. Wala po sila mag-submit og certification nga wala nila na violate ang konstitusyon, provision, particularmente na sa 1-year ban rule. Wala po sila may gala certification na mapresentar nga ilahang i-continue ang ang kaning impeachment complaint. Ang problema magud-ani inani, inherently impossible, mga kaigsunan, because unsa man imong i-convene og balik ang 19 Congress, kaning House of Representative, para pangayuan na to sertifikasyon nga 28 Congress ituloy nyo yan. Di ba? Di naman na may tabo. So, ang remedy, what is the remedy? Ang remedy, mga higala, kaning bag-o karong House of Representative nga sakop sa 28th Congress, maghimo sila o bag-o nga impeachment complaint. Batok kang Inday Sara. Under sa 28th Congress, kaya wala na tong 19th Congress, dili na to, mga higala, pwede. Hupas na to. Di ba? Ang problema ron din asa na pod manguha og tag 150 million si Tambaluslos ibayad sa pirma. Maunay dako kayong problema ron din asa na manguha sa Tambaluslos may musugot ng ubang congressman nga karon pa nakasulod sa 28th Congress. Mingon nga, papirmahon minimo ana niya katotong una namirma sila na ay 150 million niya. Kami karon imong papirmahon, wala mi amo. Dili na pwede na. Wala man po na kay kanang mga congressman din Puira de los Buenos, kwarta-kwarta man po na mga higala. Di ba? So, wala na. Kanang impeachment. Si Inday nagsilig paabot. Bloodbath ko na yung si Inday. Kay istoryang white envelope ni First Lady, patay.
Intunsis ko ning amo mga higala ni Chis Escudero. Oh, kung ipadayon ng impeachment complaint, intunsis gyud si First Lady ani trabaho Muna si Chis Escudero tabang pugpugong. Oh, pugong. Delikado kaayog. Madayon nang giingon Inday Sarang bloodbath, dugay na si paabot si Inday Sara ng impeachment. Pero unsaon ta naman na day? Di naman gyud pwede. Kay patay naman na, dead on arrival naman na daan ng impeachment complaint. So, ang usa din yung mensahe, pag impeachment gani, dili ka pwede mo istorya, mo coordinate nganha sa mga senador tungod kay ang mga senador maoy huwis kung ikaw congressman ka, kay ikaw ang prosecutor. Otherwise, the defense may surmise nga house yaw na. Worst, kung ang mga tao na mo ingon nga gisabot-sabutan na sa mga congressman o kini mga senador. Di ba? Mao na may tabo mga kaigsunan. So, importante nga ma-maintain mga higala ang independence. Unsa ning independence nga atong ginatawag? Kana bang musulti mga higala ang mga senador nga wa sila paboran, di gyud mag-istorya nga anang pabor pikas o pabor diris depensa, pabor prosecution, dili. Ang independence nga ato ang gisgutan diri. Independence between the senators as Senate jurors o congressman as prosecutor. Mao nang independence din nga ato ang independente sila. Because they will prosecute, independente po senado because they will hear and decide the impeachment complaint. Taud-taud, balik tayo malamang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa masa. Balik tamay gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 12 minutos sa kalabay human ang alas 8 sa buntag. Kana day sigig daladalag cellphone John tapulan day na. Di man hinuon tanan. Pero kung wa man lagi trabaho nya nga sigig daladalag cellphone, wa may trabaho. Mao na ron ang mga millennials no nga mga tapulan. Pero kato akong amigo sigig daladala og cellphone mga higala.
Ha? Kugihan to. Ha? Kugihan kaayo manguyab. Mo nang gasigig daladala og cellphone kay mahadlok og mahibaw-an sa iyahang asawa. Nga naay nagsigig chat, nagsigig text sa iyahang cellphone. Mao nang gasigig daladala na lang sa cellphone. Ultimo matulog, ang cellphone dili ipabantang sa asawa, iyang ibutang diri sa iyahang bugan mga higala, ipa-vibrate lang. Kaya parang mutex ang iyahang uyab, makamata siya, magpatik-atik na yung sud sa CR, dito lilion ang mga mensahe, o dito na mo reply, matingang asawa, ganong dugay man kay ka nangihi, kay nagsige pa di ag-reply dito mga higala sa cellphone. Di ba? Mama ni diskarte siguro ni Juvenal Burgos. Oh. Ha? Anak man. Oh. Tapulan mga higala. Anyway, ang ato ako no mga higalang kuan, presidente, nalipay, nagbalita sa publiko kay libuan ka mga barangays tibok Pilipinas ang gideklara na mga higala nga drug-free ubos sa iyahang administrasyon. Di ba ni dakong tiaw-tiaw ng istoryahan ni? Ha? Kay matod pa mga higala sa iyahang pulpul nga spokesperson nga si kuan kining Claire Castro. Sos. Abot na daw mga higala 4,027 barangays nationwide ang drug-free na karon. Nakasabot ba ka ni si Castro kung unsay meaning aning drug-free mga higala? Basig ang iyang pagsabot aning drug-free kana bang libre na ang droga tungod kay nagbaha na mga kaigsuunan. Basig maoy buot ipasabot ani niya. No? Drug-free. Ha? 4,027 barangays kuno from July 1 2022 to May 31, 2025. Pero sa dihang gisukna mga higala sa mga media o sa baning mga barangaya, ma'am, kaning giingon yung drug-free, hanapin muna natin yung listahan, ha? Hihingiin ko muna sa PDEA. Wa day listahan ang panuhak. Tapos ningon na po siya, 607 ka mga rehab center o kining gitawag nila bahay silangan ang natukod sa Marcos administration, because the Marcos administration is really convinced that rehabilitation is the best option para sa mga drug addict. Dili sementeryo as best destination mga higala. Panahon man gud ni Digong. Na ay kanta nga compost. Ang prisuhan pagamyan, ang sementeryo kuno padakan. Pero sa Marcos administration, rehab ginaw, rehab. Ang pangutana na pulos media, asan ning mga bahay silangan karon Ma'am Claire? Hanapin pa natin yan. Now, mao siguro ni sumpay tani sa istoryang utang nato nga 17 trillion na paghuman sa 2025 mga kaigsuunan. Basig mao ni ang gigastuhan, no? Pero basin pod og puro rapod ni mga higala virtual. Virtual ba? Rakag katong akong kaila. Asinsura ko ron, pre. Nanakoy kumpanya. Asa man adapita na. Naasa kining kuan, naas computer. Uy, naas computer mo kumpanya, kuan man kanang virtual. Virtual corporation di ay. Virtual kauban na mga higalag kanang imagination, hallucination. Naa daw siya kumpanya pero virtual mga higala. Ang iyaha din hang kuan siguro kumpanya, ang pangalan anak kay Krusty Krab. Krusty Krab. Working in Krusty Krab. Mo man kasagaran anang mga millennials. Mga tapulan. Tanaw ni mo na imuhan ng stock ng lahang Facebook, working in Krusty
Unya ang address kay New Zealand. Kuyaw. Kahuman, reels dayon. Selfie dayon. Kahuman, kana bang, unsay tawag ana? Kanang gi-edit ganig ayo gani. Unsay tawag ana di Sweetheart? Kay naa naman ay software ana ron. Nga, mugwapo ka. Pating hamisa si mong naong, bisag imong naong, butigon. Unsay pangalan na? Nga, kuan? Nga apps. I-filter. Na may apps na filter. Guwapa yun siguro kayo ni sos pagtanaos personal mga higala, Ginoo ko. Ang naong burag puto nga gikumot-kumot. Di ba? Pero kani atong balikan. Basig mauna po ni gamitong justification ngano nga nidako pag-ayo karon ang atoang utang. Kay gigasto sa rehab, gigasto mga higala aron may mong drug free ang mga barangay. Basig mauna po ni mga higala. Unta, dili lang. No? Kay wa gyud ni mga higalay kamatuoran. Inay, nidaghan karon ang mga adik. Halos talanta nakabaw na anak nga nanaghan ang mga adik. Grabe na ang worst ani kay grabe na ang confidence sa mga adik, mga higala nga magpabantang. Why? Tungod kay mismo ang atong presidente gi-accuse na nga bangag mga kaigsunan. Tungod kay dili magpa-drug test at tubangan sa publiko. So, importante yun sa leader, moral ascendancy. Taod-taod, balik ta kay ang relasyon sa gugma ni PRRD atong hisgutan human lamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa 90.7 Love Radio. Sa gihapon ng inyong gipaminaw, i-check ang inyong orasan. Basig mga late 21 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Alright, dirita sa istorya mga higala ni Vice President Inday Sara. Magpalay tagamay, total Biyernes man ron. Arita sa istorya ni Vice President Inday Sara labot sa gugma sa iyahang amahan og mga karelasyon. Kani magud si Inday abogada. Onya, murag kuan gud siya kanang babae man gud siya nga anak ni Digong. Kasagaran man gud. Sa breeding pa ni sa manok. Pag ang anak babae, maliwat sa papa. Ang anak nga lalaki, maliwat sa mama. Muna siya gyud ang principle sa breeding. And probably because kani livestock man kita. Livestock man pud ta kung baga. No? Murag naay siya semblance mga higala. That's why kung maghimo ka og seed fowl,
pangitaon sa nimo ang broodcock lalaki. Oh. Magpaliwat ka. Imit na nimo og say gusto nimo nga kamiting ana nga linyada, ang anak nga babae imo ang kwaon kay maliwat na siya sa papa nga gusto nimo padaghanon. Di ba? Nagets ninyo? Kung gusto ka maghimog seed fowl, lalaki broodcock, imo na siyang i-breed. Ang anak nga babae mo na kwaon nimo kay liwat na siyang papa nga gusto nimong padaghanon. Mo na siya. Mo na si Inday, Sara, liwat gyud ni. Sa iyang papa manulti, mo create og joke. Anong talent yun? Abogada pod. Ingon siya nga iyahang gidaig ang iyahang papa pag-abot mga higala sa relasyon ngadto sa mga babae. Pila ba gyud di ay kabuok uyab? Ulitaw man gud ni Tatay Digong. Sao man gud ulitaw man. Ingon si Inday Sara, ulitaw man, single man ang iyahang amahan. So, kung ulitaw ka, walay legal impediment. No? Walay legal impediment as far as commitment is concerned. Di ba? O, walay legal nga babag. Siguro, kanang moral nga babag, kay niingon ka nga ikaw lang, o di man siguro ka moingon nga daghan mo. Unya naman ka siguro moingon ang nagdaghan mo kung humana. Wa may muangkon nga kawatan daw, matod pa nila. Unsa nang kawatan jud? Kawatan gugma. Di ba? Kinsa man gyud di ay kuan, uyab ni Tatay Digong. Uyab, karelasyon. Kaya wa man siya naminyo, kay na-annulled naman siya sa iyang first wife. First and the only marriage niya mga higala, kang Ma'am Elizabeth Zimmerman. Annulled naman. So, ulitaw na siya. Na-restore ang iyahang pagka-single mga higala upon the issuance of annulment of marriage na dissolved. Ang marriage mga kaigsuonan. Pwede na siya magminyog balik. Pero wa na siya magminyo mga kaigsuonan. Mo nang gidaig siya ni Inday Sara. Nga nasustain niya mga higala ang iyahang pagka-single sulod sa taas nga panahon. Kay dili ba basta-basta mga higala nga magpaka-single ka sulod sa taas nga panahon? Di ba? Joselito Itok Maratas, belated happy birthday. Edgardo Di Paruco, di gyud gusto mahimong single, sige ra gyud gagunit og cellphone kay daghan kaayog chatmate. Musta din ha, si Dodong ihalas din ha, og si Tatay Rudy Migueliano din ha, sa Barangay Mulig. So, dili basta-basta ng single ka forever, membro ka ana sa kuan DIY. Unsa man ang DIY dyon? Do it yourself. DIY pag yun. Ngano man? Do it yourself always. Do it yourself always. Now, kinsa man dining mga babae nga nalambigit kang PRRD, daghan man gyud daw. Kay siyempre ulitaw, di ba? Si DJ Sweetheart may na ulitaw nga usara jud kabuk uyab kanang iyang asawa karon. So si Tatay Digong kay ulitaw, mayor na presidente daghang uyab. No? Sa nahibaw-an lang nato og sa mga tao, siyempre asawa si Ma'am Elizabeth. Ikaduha si Ma'am Hanilet nga inahan ni Kitty. Si Girly Balaba ni Surface na karon kauban nato sa ABS-CBN kanhi. Ang ikaapat kadtong buraog pulis minyo man tong pulis sa to na uya pagyud gihapon tong Tatay Digong tong pulis ba to police nurse ba to unsa ta? Katong latest karon. No, so upat kay nga na mas Tatay Digong wala ko'y asawa. Pero daghan kog uyab katong ang interview gani siya tong 2016 nga kuan ni Boy Abunda. Kani si Boy Abunda, lahat sila Mr. Mayor lalaki. Oo.
wala gyud ay bayot siya. Kung gusto ka, ikaw pa ang una nga bayot mauyab nako. Iyang binuangan si Boy Abunda. O, di ba? Karon, ang sunod nga pangutana, upat lang ba gyud ang uyab ni Tatay Digong? Kanila mag-upat kay more man ni na bulat-lat karon sa publiko. Siguro si Inday Sara daghan pag nahibaw-an ana. Si Inday Sara daghan pa nahibaw-an nga nauyab ni Tatay Digong. Di lang niya istorya kay probably kaning nauyab ni Tatay Digong nga uban naani mga bana. Ano si Tatay Digong lapitin man gyud anang mga chikabe. Unsa ba gyoy bertod? Unsa ba gyoy bertod ni Tatay Digong? Naa ba di habak ni Tatay Digong anong lapitin man gyud siya sa mga chika babes? Ay si Tatay Digong manggod. Kuan siya kanang butan gyud siya sa mga babae. Unya very generous sa mga babae. Ginapagbigyan niya buutan, syempre may authority. Murag macho ang iyahang image mga kaigsuunan. Mo man gusto gyud sa mga babae nga kana bang burag safe sila kanunay, protected sila mga higala. Mo gyud na ginapangita sa mga babae, no? Pangutan-ana ninyo na yung mga asawa. Unya, maayo po siya mo care sa mga babae. Unya, ang pinakabugat yun daw, kani, base ni mga higala, sa mga insider na to, lahi si Tatay Digong pag makagustog babae, very consistent yun daw. Burag ang iyahang muto, baka na bang, kuan gani, kanang, kana bang, kuan, ang matag tinulo sa tubig, mubuak sa batong bantilis. Bisag unsa pagkagahi ang babae, ngayang nakursunodaan. Bisag unsa pagkagahi, tungod kay naay bana mga higala, musugot yun siya. Tungod kay ang matag tinulo sa tubig, mubuak sa batong bantilis. Wow, muto sigurong Tatay Digong. Nindot siguro na i-adapt na. Consistent yun kaayo ba? Pero, una yun na. Tungod kay ang mga babae, maka-feel mga higala og security siya. Dili lang mahigala sa sapi. Apan, lahi muhatag daw og proteksyon nga kuan ba kanang free from harm ang usa ka babae kung naa ka sa kiliran ni Tatay Digong. Diba? So balik tas pangutana, upat ra ba gyud ang uyab ni Tatay Digong? Ingon ning uban, daghan pa din ha. Di lang maistorya karon. Si Inday Sara nakabalo na ana, daghan pa nagnauyab sa Tatay Digong. Dili lang malitok-litok ang pangalan kay naay mga bana nagsiga ang mata basig mabulago. Anong nauyab man po ng Tatay Digong na may bana kana sila? Ay, siyempre, wata kabalog unsay mga naglimin nga rason, basig ang bana kulang na. O basig ang bana, kulang po sa pagtagat. Wa man takabalog unsay rason. Unya, og sila na muduol mga higalas palay. Ang manok na duulon sa palay, di kahana tuhako ng palay sa manok. Anak man mga higala. Anong tiyon, di ba? Sir Rene Pebinito din ha sa Dalyaw, good morning. Kagawad ni din ha. Mauna ang hinungdan. Good morning day din na, kang Ma'am Lolit Duran. Akong sponsor sa ko ang mga bulka podere. Kauban ni sila ni Koan. Auntie Beck Martin. Muna mga sponsor sa ko ang bulkap. Ma'am Lolit Duran. Napagyud kahay daghan din na. Nga nauyab si Tatay Digong. Daghan kayo. Dili lang mahinganlan sa publiko kay naglurat ang dalunggan sa mga bana na minaw dinhi sa programang Isyus Masa. Kadyun ba? Chismoso kagyud kaayo ba? George Mundiga, good morning din ha. Minaw sa tua. Kadyun ba? Chismoso kay. Dili ni chismis ako Istorya gyud ni gikan sa mga reliable source. Di lang yun maistorya kay lagi.
ang dalunggan sa bana naglurat nga naminaw sa programang Isyu sa Masa. Pero ang pangutana na po sunod, lipay sila ang sitwasyon na dyan. Ha? Nalipay siguro. Oh? Kaya naaman po na sila'y nakuhang mga benepisyo. Kaya magong relasyon, give and take. Paminaw mo. Give and take. Siya nalipay sa imo, ikaw nalipay pod sa iya. Dili pwede nga ikaw rin malipay. Dili pod pwede nga siya ra po'y malipay. Give and take ni siya. Ma'am Susan Gadiani, daghan din na dyan, daghan daw. Allah, showbiz po ni Ma'am Susan Gadiani, das lubugan pa, daghan daw. Daghag na hibaw, hindi mo ko na matago. Nga naman, kay kanang mga bodyguard kaniadto o karon, kaniadto o karon ni Tatay Digong, naaman na sila yung mga circle of friends, muana man po, kanas kuan ba? Bilmuko kay na. Muana man po na. Nya katong nga istoryahan mo, istorya na po, mamultiply mo na giingon, walay asong makumkum. Walay asong makumkum. Sinday Sara, Congressman Polong, Baste, nakabalo na sila. Okay. Mas ahead man sila ni Kitty. Nakabalo na sila. Pero, dili lang yun na sila mo mention. Kaya siyempre, katong mga nakarelasyon sa ilahang amahan, naapay ba nang naglurat ang dalunggan karong panahon na naminaw lagi diris programang Isyus Mas. Diba? Ella Ray Kyocho, good morning, June. Pag-good morning ko sa gwapang mama nga si Elsa Kyocho na minaw. Naminaw. Salamat kayo, salamat. So, ay nako, kamo ba mga chismoso kay mo? Magsige mo sugnod sa ako, Magsige mo hatag dirig mga initial, maghatag mo mga pangalan. Again, good morning din na kang Ma'am Lulit Duran. Oy, pare Ricky 5. Good morning din na og sa mga taga-Island Garden City of Samal, mga higala. Daghan ko nag-uyab sa Tatay Digong. Tungod kay ang iyang imahe may gala macho, ginapangita na sa mga babae. Moingon po ka kwarta, naamo po siya kwarta. Kung moingon ka may gala o kanang ang babae ra ba masahay, mangitag lalaki nga humot. Pag lalaki kang bahok kag ilok, bad trip kaayo mga higala ang mga chika babe. Na yung babae nga kanang ang una nilang qualification kanang kahumot sa lalaki. Oy, Glowel Dolar, good morning din na pare. Asa man ta nagkakumpare, Glo? Burag ka to mang imuhang gikugos nga ako pong gikugos, burag dito man siguro ta nagkakumpare. Diba? Na ibabae nga, ang una gyud niyang qualification, simhuton ka. Tatay Digong. Testingin na inyo doon sa Tatay Digong. Humot. Humot sa tayo. Muagi na itong una magprograma to sa ABS-CBN. Muagi lang na. Da sa labi. Lahi ang humot. Dili ng perfume nga makalipong pod. Lahi na siya ka ng na siya baho mga igala niya. Nagakaon na siya chewing gum. Efre Naparan. Good morning, John. Naana po di ay ka diri. Mura kog amaw, nagsige na lang kog sunod-sunod sa imuha. Salamat kayo, friend. Nagdungog-dungog rin punta diri. Usa na sa mga unang makapa-attract sa babae, kanang kahumot niyo ba? Kaya ang presumption man gud sa babae, limpyado ni. Di gyud ni mahitabong manimaho ning tik-tik ning tawhanan ni, kay humot kayo. Naabay ka ng humot kaya nga ikaw man manimahong tik-tik, di mo siguro. Basta humot, ang presumption sa babae na limpyo ni siyang tawhanan ni. Bisag idaran ni siya, pero limpyo, humot. Kay uban din na, bata pa kayo, baho na kay ilok, mga galaw, wag yun kanusnos, ug tawas, ug lumunsito anang ilang ilok. Baho mga lisbo. Kahuman, magpabantang pag yun sa aircon na, samot. Kaingon ka, guway nada, maning timingan eh. Timing yun tadi, baklag kayo. Tatay Digong, humot na siya, ng tao. Bisag idara na siya, itong naana siya sa mga 60s, late 60s, 70s. Wagi na siya magprograma, may gala, humot yun siya. Nya, mo istorya, labi na sa mga babae,
kalmado kayo kanang kuan jud siya ba kanang manly kumbaga. Oh. Mo man ginapangita pud sa nga babae kanang manly kay ka kanang di jud ka kadudahan ba nga naa di kay tinaguan. Ha? Delikado man na. Oh. Ang magduda ang babae sa muha nga matay. Makaabot pa ka nig 50. Basig 45 rani, 49 rani ko to, mudeklara na ni ba? Ha? Mudeklara na ni giras mga lalaki. Oh? Ang iyahang pagbati, babae di. Muna'y delikado kayo. Si Tatay Digong, manly na siya. Niya very concerned, very generous po sa mga babae. Magyatagon kayo. O, mo bitaw nang naapod siya mga nauyab daw mga higala. Ha? Nga mga bilmuko po kaayo. O. Kanya itong istoryahan, kabalo na si Inday Sara ni. Inday pa imuha nga, sos ginoo ko. Ang intel anak mga higala, burag, abot dito sa outer space. Pero, ang iyahang gimension, ang iyahang kuan sa mga tao nga iyang naibawan, upat lang. Pero daghan kayo na Kato si kuan, ikalima, kato si kuan, ikaunom, kato si kuan, ikapito, kato si kuan, ikawalo, o kato si kuan, ikasiyam. Ang imuha na John nga naibawan. O kaniya itong naibawan, I am sure, nga nakapalupod si Vice, ani. Pero, kabalo mo, si Vice manggod, kanang buguyon manggod siya, buguyon nga may itikit. No, may itikit ba? Dili niya na ginamention ng mga ingon ana tungod kay maka-offend ngadto sa mga bana mga higala nga maoroy kakuyog na sa kanhing karelasyon ni Tatay Digong. Taon, balik ta man lamang pipila ka mga pahinom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Balik tabay gala diri sa to panagkuyog sa programa nga issue sa masa daghang gyud chismoso aning kalibutan na dali ra kayo ni Saka mga higala ato ang live viewers basta maghisgot ta og kanang kuan mga gilok mga kaigsuonan nga topic Oy tagno yorasan 40 minutos na ni kalabay human ang alas 8 sa buntag bitaw. Lahi gyud si Tatay Digong nga generous hatag og kotse hatag mga higala og house unlock ay mga relo nga yata nga mahalon kanang generous siya murag ang tanan nimo ba nga pangitaon sa usa ka lalaki murag naa na kang Tatay Digong no ningon si Inday Sara nga believe siya siyang amahan kay despite ana wa may nang reklamo unya wala pud siya gipakaslan ulit taw ra gyud tagsara po babae ra ba no nga musugot mga higala nga kanang di lang ta magpakasal uyab lang ta pirmi forever uyab lang kay ang tanan ra bagyong babae matud pa nila nagdamgo gyud mga higala nga mapakaslan nagdamgo sila nga mapakaslan sila nya kang Tatay Digong mga karelasyon puro ra man gyud uyab pero wa man sila reklamo amot unsa gyud kay habak aning Tatay Digong may ning makabalo tani basig si Pare Ricky 5 nakabalog unsay habak aning Tatay Digong naa gini birtud ba nganong lapitin man gyud kaayo aning mga kuan chika babe na nagmention ta kaganiha mga higala nga walay mga legal impediment tungod kay ang tanan like kang Ma'am Hanilet Skiti supported man niya tanan niya ang uban di man pod mahulog mga higala o kanang immorality. Per se kay di nakauyab siya, di naman siya minyo, annulled naman siya, single naman. Reinstated naman ang iyahang pagka-single mga higala. So wala kay kuan man. Kuan lang gyud siya. Kanang plain lang gyud siya nga
Playboy lang yun. Oh? Naiuban din na playboy mga higala. Sige, pabuntisan. Kinsay makarelasyon, pabuntisan na yun. Lahi po na. Nya kahuman, pasagdan. Resulta, abandonment. Pailan o kaso mga kaigsunan. Child abuse. Problema. Trouble ang life. Pero sa tatay digong, natural naman ko na. Ang lalaki, kung ang Biblia ato ang sundon, polygamous yun ang lalaki. Diba? Si Abraham, gikan pa sa kanununuan nga si Abraham mga higala, polygamous. Gustoon man niya mga kaigsoon nga mamumugamos siya kanang usalay pares, pero ang panahon, ang oportunidad, naghimo gyud siya polygamous. At the age of 72, giingnan siya sa Ginoo, mahimo kang amahan sa daghang kanasuran. Saon pa pagkaamahan ako aning akong asawa nga si Sarah, kuyasot naman kaayo in taon nagminupos naman Wa siya salig sa Ginoo. Motong niingon si Sarah aron matuma ng ingon sa Ginoo. Di ay wow legs kay natong katabang nga si Hagar. Tirahan aron matuma ng giingon sa Ginoo. Dili mapakyas ang Ginoo. Gitira mga higala ni Abraham ang ilang katabang. Dito na nagsugod ang isyu sa tiramid. Di ba? Si Abraham ang unang tiramid mga higala. Sa diyang iyang gitira ang ilang katabang nga si Hagar, nanganak kang Ismael mga kaigsunan. So, si Solomon, sus Ginoo ko, 600 kabuk asawa. Haring David, ang asawa sa iyahang sinaligang close-in bodyguard, nga si Batsiba, iyahang gismiringhoy kay natintal siya nga kadaligo, kadahapon ni Batsiba. Labihan kanindot sa lawas, ang kurti sa lawas mga higala, Ginoo ko, burag Coca-Cola, nga botilya. So, paana polygamous yun. Bisag tanaw na nimong sa lalaki usara gyud na gawas sa ubos kay naay duha didto nga kuan nagbitay polygamous gyud mabitaw nang naigingon kisa bay tinuod nga polygamous na ilalis ba ang lalaki o ang babae ingon ang mga babae kamo oy mga lalaki kamo ang polygamous sukad pa na kaniadto bisag ato ng subayo ng kasaysayan, balaang kasulatan, kamugyod, mga lalaki, polygamous gin mo. Di mo makontento. Usaray inyong asawa. Mutilaw gin mo glahi nga putahi. Ana ba? Ingon pod ang mga lalaki, dili kami. Kamo mo'y polygamous. Kay daghan ng mga istorya karon labi na karong panahon na mga asawa nagmaluibon sa bana. Magpatik-atik lang mo muadtog abroad haron makakita mo og lain na po dito nga patula. Ana man. Ingon po ning ubang mga babay og polygamous mi, natural ra man gyud ang mapolygamous mi. Ngano man. Kay kaning amo alahi gud sa inyo ha. Kanang inyo usara kaning amo gipikas ng daan gitunga na may kahati. Mao daw mga higalang polygamous ang mga babae kay ang ilaha daw gitunga ng daan but pasabot may kahati talaga. May kahati pala ako sa puso mo. Di ba? Tawa na sa babae, di ba? Gitunga ng daan sa Ginoo. But pasabot ang kanang katunga para na sa bana. Ang kanang isa ka katunga para na sa bangason nga Arabo. Pasyo, good morning din na Pasyo. Di ba? Mao na ang bot pasabot na mo na ilahang justification, I don't know. Kung mutuo mo ana. Sa isyo kung kinsay polygamous. Kinsay kialaw sa Ginoo nga mamahimong polygamous ang lalaki ba o ang babae mga higala. Ang lalaki, ingon ang mga babae, di man mo dapat mapolygamous. Na inyo, usara kabuk. Di ba? Usara kabuk. Ang liog puro ulo o ang ulo puro liog, usara gid kabuk.
kami nga mga babae ang naay katungod mahimong poligamos. Kay sa pagkatao palang daan na mo, gitunga na daan sa Ginoo. Ang usa para sa bana, ang usa para kang kumpari. Kung dili si kumpari, para sa Arabo nga bangason dito sa Middle East. Mao na. Nga ang babae, justified ko daw. Nga mangita mga higalag ikaduha, ambot lang ni si paring Noni Peroy kung mutuo ba aning istoryahan Hoy, kamugyo din na ba? Hilig mo basta ingon ani nagay topic, grabe gyud mo maminaw, bitaw. Pero atong mabalikan man lang si Tatay Digong. Daghang ginag-uyab si Tatay Digong. Taud-taud. Issue sa masa. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Isyu sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na magigala din sa ito para kuyog sa programang Issue sa Masa. 49 minutos na human ng alas 8 sa buntag. Ato si Bawas sumaygalang ni biling oras sa tuang panagkuyog. Ang mga chismosa, wag yun bitaw diri maygala sa tuang programa. Gusto pag yun maminaw. Now, diri ta aning istorya mahitungod mga higala. Nga mga pangutana. Nganong ang mga babae dili mo angkon sa ilahang mga ex. Opposite sa mga lalaki nga kusog kaayo mangangkon sa ilahang mga ex. Kusog kaayo manghambog. Bisag wala gud nagkasila pero iya paghihapong ang kunong ngano man happy weekend na lang din na Cash Noni Peroy. Weekend mo uli na pug ka sa imuhang bayanan sa imuhang bayanang Sinilangan. Uli na pug ka dito sa Jinsan kay na dito imong bayanang Sinilangan. Ngano daw? Ang babae gani pag mabisto anang ilahang mga ex di gyud man kon. Uy, wala jud mi ana dili gyud mi naging kami. Ana, di gyud mo angkon. Ngano man. Labi nagkatong iyang ex nakadama gyud sa iya gyud, di gyud mo angkon mga higala. Deny to death gyud daw. Pero ang lalaki, bisag wala naging sila, magpatakag pangangkon mga kaigsunan. Kay matod pa sa mga psychologist. Kana daw mo na gitawag nilang machoism. Anong ingnon nga. Laki yun siya. Playboy yun siya. Palakirong way uyab. Palakirong daghang uyab. Pride ba? Pride. Pride yun ng daghang uyab. Mura ba og ikapasigarbo nila sa mga lalaki nga daghan silang uyab. Pero ako, di man ko ganahan, ana. Di ko maghisgot, ana. Kanang mga XX, di ko ganahan maghisgot, ana. Kaya wa man pudyog ko'y angayang hisgutan. Si paring Samon Tanner Kas no ni. Ganahan ba maghisgot-hisgot anang mga ex? Mga exes. Mga exes. Pamati day ka. Magpamati na po ka, ha? Onya, ang Handos Power Coffee na to, naana ka din na. Naana na sulod ng imong sling din nag-Handos Power Coffee. Manto ng purya kag mati. So, ang babae dili because matod pa sa mga psychologist, dili mo angko ng mga babae sa ilahang mga ex kay degrading na sa ilahang part. Diba, Ma'am Rosalyn Lagundi? Tama ba ning observation sa mga psychologist? Ang lalaki, magpatakag pangangkon sa ilahang mga ex kay garbo. Ang babae, di yun na mo angkon, bisag daghan kayog ex kay degrading na sa ilang pagkababay. Sa lalaki, experience is so required. Kana bang, tungod kay eksperensyado sa relasyon, murag ka ng, kuhan kay ka, kanang lalaki juga.
natistingan na gyud ka sa daghang mga relasyon nga tunay ka gyud. Di ba? Pero ang babae, kung daghag mga ex mga higala degrading, kay ang huna-huna na sa uwahin niyang nakarelasyon matay. Burag salin na lang may ako ani. No? Di ra ba jud ko ganahan anang ang iwit mo'y mamunit? Mao na siya. Highly opposite mga kaigsuunan ang kanang lalaki o babae pag-abot sa mga karelasyon nga kanang mga ex-ex. Ang mga babae di gyud ganahan maminaw ana. Kay gusto sa mga babae fresh ang ilahang appearance ngadto sa mga lalaki sa pinakaulahin nila nga nakarelasyon. Dinha na mosulod mga higala ang gitawag nila og principle of last touch. Unsa man ang principle of last touch? Kadtong nauyab sa babae nga uwahi, maura to iyang pasanginlan bisag daghan na kay siyang nauyab. Maura to iyahang i-mention mga higala nga maura gito ang akong nauyab. Maura gito nakahagwa-hagwa na katong imong nahibaw-an nga last na kong uyab. Ikaw na lang gyud ron ang ikaduha og huling pag-ibig. Grabe ang principle of last touch. Pila ka mga babae ang nagamit ana unknowingly. Wa sila makabalo. Nga ilan ang gigamit mga higalang principle of last touch. Nga kadtong last nila nga nakarelasyon mo'y pasanginlan nila nga maurag yun to'y ilahang uyab. Nga maurag yun nakabingwit sa ilaha mga higalang pagbati. Para mo atsyop-atsyop pagamay ang ilaha karong kasamtangang karelasyon. Diba? Pero, ang mga tao nakabalo na nga, pero tinadidika na, nauyab di ay, nidagha na yun ay, kaya nakatilaw ani niya di ay. Ana ba? Dito na lang ka makabalo, ana, sa mga chismusang silingan o chismusang kaila. Maunay benefit of having a friend nga maritis. Kaya makahibalo na kastanan. Dito na mautingkay ang tanan mga higalang bulitin. Ay, nako. Si lalaki, magpaatik-atik na, nga daghan na kay siyag na uyab, kisyo mauna, na siya na uyab dito, na inauyab diri, na inauyab din ha. Pero ang tinuod, wagi, bisag usa. Wala. Magpamatso image lang ba, nga kunuhay, kuyaw siya, ngilngig siya pag-abot sa chika babe. Ana ba? No? Diba? Kuya John Cordoba? Pero ang tinuod di ay, ang iyang nauyab, kanarag yung iyahang na asawa. Wa pag yun unta na niya mauyab kung wala siya ripa ng iyahang na asawa. Baita. Hingibog pero dili hingingon. Ay, nako. Kamugyod, Pero nindot yun nang makaagig yung relasyon una magminyo. Dili man mga higala to the advantage, personal advantage, but at least you have an experience. Una ka musalang sa gira. Nga naman, kaya ang kaminyoon mga higala, gira na. Gira sa pagtuo. Gira mga higala sa kwarta. Gira sa emosyon. Daghang gira ang inyong adtuan, anak. Wa pa'y labot ang gira sa kama. Unyag wa ka experience, patay ka. Di ka mo survive anang nagkalain-laing gira sa kaminyoon. Kay daghang gira din sa kaminyoon. Kay ang kaminyoon mga higala is a war zone. War zone na. Ayaw mo tuoan ng tigkasal nga okay kay ng kaminyoon. Padungag na naspursta na ilang istorya. Because ang kaminyoon, it takes a lot of trials. Gira, war zone ang relasyon din ha sa kaminyoon.
Mo-adjust ka sa imong bana, mo-adjust mo asawa, mo-adjust pa ka sa imong mga ugangan nimo, mga in-laws nimo, mo-adjust pa ka sa imuhang kwarta diya sa ATM. Atong una, ikaw rin mag-withdraw, karon nanay mong asawa, nanay mong bana mag-apil-apil. Daghan kayo mga higalag, adjustan din na sa kaminyoon. No? So, it's a war zone, actually, ang kaminyoon. Muna, nanginahanglan og experience sa relasyon. Para mas madali ka maka-adjust, madali ni mo maigalang masabtan ang sitwasyon, o dali mo nga magkauyon. No? So, ayaw pagpanukuan ng pagbaton o kasinatian sa relasyon. Di ba? Kuya John Cordova, kay daghan po mga experience sa relasyon siguro. Okay, hapsay naman kaayo ang iyahang pamilya. Siguro i-credit na din sa relasyon nga, experience sa relasyon. Namina ba si ate din na, kuya? Basin unyag, maduklan karog luwag din na. Ito ngayon ba ka nang daghan di king nakabaluan ng imong pagkadukirok ba? Ano ba, no? Duklon og luwag. Hoy! Kamo ba, chismoso kayo mo? Wanay oras may gala. Di ta magpalabi kay adlaw rong Biyernes. Doon sa buyag-buyag. Basta adlaw nga Biyernes, wara ba gyud taon tay habak. Wara ba gyud taon tay habak may gala, pang alkontras mga buyag-buyag kay Biyernes rong dako. Alright, panahon na sab sa tuwang panagbulag-bulag, mga bangay, Dennis 90.7 Love Radio, sa programa ng Issue sa Masa. Uban yung alagad bata-bata, June Bersamin. Napanuna ta magbulag-bulag, ato ang ng pulong pamalandong karong buntaga. Higala, husgan ang taong makaparot sa uban. Apan ligdong ang taong makabuntog sa iyang kaugalingon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Antod sa Lunes pohon, happy weekend. Ako yung alagad, bata-bata, June Bersamin, sa ngalan sa kinitumugang puwersa sa programang Issue sa Masas 90.7 Love Radio. Salamat, mayong buntag, and keep safe always, mga bay. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.